tong. Okay! Mana. Tanpa mana. Sige. Mana. Okay. Gamay lang. Nawala na pilo. Mana. Okay. So nakailis ko karon kay nagchat na kong anak. Ana siya nga nagbike man sila sa silingan. Panigawa sila nagbike. O karon nagchat siya nga nadigyas. Now chat niya. Nara yan chat. Nadigyas ko pa. Nara. Ana. Kuha niyang ulo. Bagno siguro ni. So ana siya nga black and white daw yung nakita ganina. So karon tuon kung unsa yung kaimtang dito ta. Digyas. Diro. Ang digyas man dara. Tay bato ganyan nakul kay. Ha? Mana ko? Nakon ba na anang ligi do? Ano naman? Nauna ko gili kayon. Agala, nyana boom tumba. Ano siyang giana? Wala ko yung mulo? Samad gamay. Nabundak na kayo la? Wala man kayo. Pagkuhan ako ba? Ya, lingkon ako. Putik ba Ano pa man imong bundak may mulo bi? Piyak tos kina bi. Napa ko? Ano unsa may mira kayan di ay? Ay murag bato kayo na. Labay di. Wala din muli kay. Dako kayo? Oh, gila kaya na ako pag liko na ako. Ana man. Nya na murag na ana ko. Naunong ba? Naunong. Wala may kabantay. Wala. Giana guro nimo kay diretso. Nas kaya sa tanan. Ayaw. Dus mo kayo. Miskin lagi dekonton ni mo. Unsa mo dala nang bike? Be, ani wala na? Wala man dira. Nana ka nana. Nga, akong giana ba? Oh, ginamit to kapag ana og tuhod kay para ikasog ko dili makuan. Nawa. Kabay pa ka dili. Kabay ko man. Pero Dus. di ba na makarga yung mga mawid? Kabay pa kay. Ha? Kabay ko. Yan. Makaduwaan di ba? Huwag karga ng bike, magunit ka. Lisod. Basig nakuha ng brake. Nakuan kol. Basig nag-brake ka. Wala ko naka-break man. Ni kuan din ang kalitang break kol. Yun siya. Ni ana yun ba? Ni gunit o gayo. Di mo magikumot. Wala na ako nagikumot. Og diya among giayo yung brake kay medyo nipilit sa ligid para at least makabike sa pauli. Pero diya ni kalit siya glakaw, nagpalandong kay kalit na siya kalipong. Man. Malipong? Diba now? Og diya aksyon na tagabalaka kay gakalipong pa daw siya. O may gani kay naisikan ni Labay. Tangkungan? Tangkungan? Ha? Tangkungan, to ka? Meron ko kapot ito. Alapit. Meron ko sa kuan, traffic light sa Bortonda. Sige to ko. Lipong ka wala? Lipong ka? Wala naman, sa init guro. Sarit lang. Sarit agi ba? Kuha yung sulod sarit. Sulod. Patong bike ka. Ay, butang adan nito. Karga ning bike. Og diha grabe ka himala o grabe ka timing. Kay talagsa ra gid na imo agi daning dapita. Nya may gani kay nisugot si kuya nga medyo layo ra bagyud ang amua. Bike. Sabi sa bike kayo patong plastic. Awal. Paksi man. Karga lang na. Karga lagi. Dire, good
Og salamat kaayo sa imong walay pagduwa-duwa o kinasing-kasing nga paghatod. Og safe ra mi nakauli sa among balay. So tara, update lang ta pag abot sa balay. Update. Naray mo anak. Dia Adi ka niya to, Adobe? iya gurung gebreak kog kuan kalit ang yang break. So kayo? Gigamay ra kay giana man ako kung ulo. Asa? Giana na ko ba? Munong dala na igo. Di ba sukas? Dagan sa ano yung kuan? Kana man dako. Adi mo baka abot dahil sa kauban nimo. Dito dito ra sa mga sandig nga kuan. Boulevard pamay kay dili highway. Ge, Kasara. anak aku ya anak gani. Anak 1 2 3. Tong. Agay! Ay na man na. Oh! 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 Tan pa mana. Sige, sige, sige! Mana! Agay! Gamay lang kana. Nawala na pilom. Mana! Agay! Sakit gid na bi kita na bi. Wa may samad nga di sakit. Piyo anak. Tong. Piyo tong. Pak. Pak botong piyong. Ay pagrapo eh. Gangit. Gangit. Ato pa ikag Boulevard ikaw ra isa nga dagagi ka diyan daghan king jeep des kugon. Nyagwa kay load ato. Dahil Impas. ikaw. Kuno kay niya nga hugaw. Pila na ni bikin kamay. Ya, basta man. Sakit dili. Dili man. Ha? Ha? Sakit dili. Di pan niya kay. Agay na mga kaganina. Sakit kay pagtambal. Tambal. Dili lagi magtuman. Tanawa karon sa netabo. Kung nag-safety gear pa ka, di gamay ra na imong pangos. Tanawa. Dili na gurong mapangos ba? Gamay ra unta. Para po nya anak nga mamista daw siya. Ang ginan nga dili pwede. Nga siya talagsa ra man ni magtuman gyud. Kana mga istorya patuo ka na kay kami gikan na media. Padulong pa ka, pabalik nami. Na-experience na mo na unsay mga possible nga may tabo. Kana ang pag-istorya is para ra sa imuha for your safety, for your own good. So mo na kung sa mong istorya magpatuo ka kay para na sa imong kaugalingon nga safety ka og para sa imong kaayuhan. Dili okay nga na mga inana may tabo pero it's normal. Ang importante is natay lesson nga makatun-an. Ug sa tong lesson nga imong nakatun-an, imong ibutang sa imong nahuna. Pa next time kung naka sa same position, same situation, so kabalo na ka unsay buhaton og nanaka-idea para malikayan nimo og unsay mga possible nga may tabo. Best experience. Unsa? Best experience.